May natong latest weather update adlaw Miyerkules, December 23, 2020. Sa karon, ang tail end sa frontal system mo'y nakaapekto sa kinatumyang bahin sa amihanang Luzon. Sa laing bahin natay cloud cluster nga gimonitor o kini nahimutang sa silangang bahin sa Mindanao ug napakini sa gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Og giabisuhan ang publiko na padayon mag-monitor aning development sa cloud cluster. Atong forecast ang Metro Cebu lakip na ang probinsya sa Sugbo ug ang kinatibuk-ang Kabisayaan, Occidental Mindoro, Palawan, lakip na pod ang Calayan Group of Islands makasinatig panagsang mapanganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan inubanan na aning mga patak-patak na paguwan ug pagpanugdog og kilat o kini mahitungod sa easterlies. Para sa tong dugang na detalye, bisita atong social media accounts ug dinhi na lang kutob gikan diri sa buhatan sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST. Kini si Enzo Puerto.